Mayong adlaw, katawan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong pagpamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Sabado, Agosto 31 sa tuig 2024. Ug anaa na kita sa ikakawhaag usa nga semana diha sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Ug karong adlaw usab mao ang katapusang adlaw no sa bulan sa Agosto. Sang nitugma adlawng Domingo mao naman anaa na kita sa unang adlaw sa bulan sa Septembre. Busa karong adlaw adlawng Sabado, Agosto 31, anaa na kita sa katapusang adlaw sa bulan sa Agosto. Ngaigsoon ko na ni Kristo akong pagtimbaya sa tanan natong mga suking tigpaminaw, niining ato ang tulumanon o niining atong pagsibya matag adlaw, gikan sa adlaw nga Lunes hangtod sa adlaw nga Sabado, niining atong pagpamalandong sa Ebanghelyo sa atong mga suking tigpaminaw, diya sa atong FB page sa DXDD, o niya po diya po sa atong radyo, sa AM o sa FM. Sa tanan nga kung asa kining ato ang sibya maabot diya sa atong FB page sa DXDD o kaning sa asa maabot ning atong signal nining atong radyo, kaninyong tanan maayong buntag. Akong panghinaot nga niining adlaw nga Sabado, nga niining katapusang adlaw sa bulan sa Agosto niining tuiga 2024, kita o kamo nga naminaw nako karon anaa gayud sa bugnaw nga panghunahuna ug mainiton nga kasing-kasing aron kita sa kanunay makapadayon sa atong pag-alagad, makapadayon sa atong mga tahas o kita sa kanunay anaa sa disposisyon sa pagpaminaw ug sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga extraordinary ministers of the Holy Communion sugod sa mission station didto sa Concepcion hangtod sa mission station sa Don Victoriano tungod kay karong adlaw silang tanan no ang tanan nga mga extraordinary ministers of the Holy Communion o mas naila sa tawag nga lay ministers anaman sa lay archdiocesan gathering asa didto sa parokya sa balaan nga dito sa parokya sa Santos nga Rosario diya sa Dakbayan sa Oroqueta City. So karong adlaw siguro pipila kaninyo ang nagbiyahe, nya samtang nagbiyahe naminaw sa atong radio sa AM or og diya sa FM kaninyo nga mga lay ministers karon nga nagbiyahe padulong didto sa parokya sa Santos nga Rosario sa Dakbayan sa Oroqueta City. Hinaot nga ako nagaampo kanunay sa nga mahimong magmalampuson kining inyong archdiocesan gathering karong adlaw. Ug ang kura paroko di ay diha sa parokya sa Santos nga Rosario diha sa Dakbayan sa Oroqueta City mao ang kasamtangang kura paroko si Reverend Father Edgar Canama. Inubanan pod sa iyang parochial vicar si Reverend Father Andel Jan Baran. Unya ang director or ang archdiocesan director sa Extraordinary Ministers of the Holy Communion mauman si Reverend Father Rolly Lagada. So usbon ko akong pagbati ug akong pagtimbaya sa tanan nga mga extraordinary ministers of the Holy Communion. Ilabi na gyud katong moapil sa ilang gathering karong adlaw didto sa Dakbayan sa Oroqueta, ilabi na particularly diha sa parokya sa Santos nga Rosario. Ang maong gathering pagasugdan sa Santos nga misa nya ang mangulo nining Santos nga misa mao ang atong kalahuron nga Arsobispo si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi. Unya ang ilang tema nindot kayo. Basahon nako ang tema sa maong gathering sa mga extraordinary ministers of the Holy Communion karong adlaw. Ang ilang tema mao ang maampuong laiko ministro mula hutay taliwala sa pagsulay ug moalagad nga puno sa kalipay. Siya nindot kayo akong balikon nga ang maampuon nga laiko ministro mao ni ang tema sa ato ang mga laiko ministro sa ilang gathering karong adlaw didto sa Oroqueta City. Ingon sa maong tema nga ang maampuong laiko ministro
mula hutay taliwala sa pagsulay ug nga mualagad nga puno sa kalipay. Mao na itong panghinaot nga sa kanunay diya sa itong pag-alagad, kita man laiko ministro, kita man lektor, kita man leader sa JSK or sa atong mga nakadaiyang kapilya, sa ato ang parokya, no, mula hutay taliwala sa pagsulay. Unya diya pud sa itong paglahutay taliwala sa pagsulay, kita pud mo alagad nga malipayon. Unya kita lang makalahutay taliwala sa atong pagsulay o kita lang makaalagad nga malipayon kung kita mga maampuon. So sama sa tema sa ato ang gathering sa mga laiko ministro dito sa Oroqueta City, ang laiko ministro nga maampuon mula hutay taliwala sa pagsulay unya mualagad nga puno sa kalipay. Busa sa tanang laiko ministro, ako ang pagtimbaya kaninyo, ako nagaampo nga kining maong adlaw, nga kining maong gathering ninyo karong adlaw mahimong mabungahon ug sa inyong pagmamauli sa inyong nagkadaiyang mga parokya inighuman niining maong gathering karong adlaw, kamo ang madasigon nga molahutay taliwala sa pagsulay ug kamo anaa gayud or kamo anaa gayud sa pagpangalagad nga puno sa kalipay. Ngaigsoon ko na ni Kristo, ang atong ebanghelyo karong adlaw kinutlo sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus misugilon niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mupanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyala niya sa iyang katigayunan o gihatagan silag puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pesos, ang usa 2,000 ka pesos, ug ang usa pa gayud 1,000 ka pesos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat sa 5,000 ka pesos, milakaw dayon ug gipatigayon niya ang salapi ug nakaginansa siya og 5,000 ka pesos. Ang nakadawat og 2,000 ka pesos, nakaginansa og 2,000 ka pesos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos, milakaw ug nagkalot sa yuta ug gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, bipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos, miadto kaniya ug mihatag sa laing 5,000 ka pesos. Sir, miingon siya, gihatagan mo ako og 5,000 ka pesos. Tan-awa, ani ay laing 5,000 ka pesos nga akong naginansiya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon. Miingon ang agalon, sanglit kasaligan ka man sa diyutayng salapi, piyalan ko ikaw sa diyutayng, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri ug ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pesos ug miingon, Sir, gihatagan mo ako og 2,000 ka pesos. Tan-awa, ani ay laing 2,000 ka pesos nga akong naginansiya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, miingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi, dali sulod nga ri, ug ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos ug miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako ug gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Ingon ang agalon, nasayod ka man diay nga ako nag-ani sa wala ko itanom ug naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pesos. Kay ang anaay iya hatagan pagdugang ug makabaton siya glabaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang dyutay nga iyaha, kuhaon pagikan kaniya. O kining walay hinungnan nga sulgoon, ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit. Didto maghilak siya ug magkagut sa iyang ngipon.
Ngaigsoon ko na ni Kristo ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngaigsoon ko na ni Kristo ang ebanghelyo nga atong nadungog karong adlaw, kinutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 25, nya versikulo 14 hangtod sa 30. Unya sumpay ni siya sa atong ebanghelyo nga atong gipamalundungan kaghapon. Katubi taong usa ka sambingay sa napulo ka mga dalaga, 5 mga maalamon, nya 5 danghag. Unya ang sumpay sa maong sambingay nga atong gipamalundungan kaghapon gikan gihapon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 25 versikulo 1 hangtod sa 13. Mao ang ato ebanghelyo karon nga nakisgot kanato mao ra gyapon kung sa unsang pagi mahulagway ang gingharian sa langit. Unya atong nadungog sa atong ebanghelyo nga naay usa ka agalon nga minglangyaw. Ug sa iyang paglangyaw, gitawag niya ang iyang mga sulgoon. Sa atong ebanghelyo adunay tulo ka klase nga mga sulgoon. Ug matag usa gihatagan sa agalon or iyang gipiyalan sa iyang katigayunan. Ang isa 5,000 ka pesos, ang usa ka sulgoon 2,000 ka pesos. Unya ang usa ka sulgoon ang ikatulong nga kaning sulugoon gihatagan og 1,000 ka pesos. Nya makapangutan na ta. Sa maning 1,000 ka pesos no diha sa original nga pinulungan kini man dili pesos or sa atong pagsabot karon nga kaning pesos, for example 2 pesos, 3 pesos or 4 dili kani siya ang original nga pinulungan ang iyang translation talents. Wow. Wala po ni nagpasabot nga kaning talento nga talento sa pagkanta, talento sa pagsayaw, or talento sa pagtugtog sa mga musical instruments. Kaning talento, ang usa ka talento na equivalent ni siya sa 3,000 shekels. Nya sa panahon ni Jesus, ang currency no sa kwarta kay shekel man, kung sa tuwa karon kay peso, kung didto pod sa Europe kay euro, kung dito po sa Estados Unidos kay dolyar no or dollar. Unya sa panahon ni Jesus ang ilang monetary currency kay kuan man shekel. Unya ang usa ka talent equivalent siya into 3,000 shekels. So imagine dako kayo nga kaning kwarta o dako kayo nga kaning nga katigayunan nga gipiyal sa agalon ngadto sa iyang mga alagad. Nya kani isa kay 5,000 shekels. Nya kung i-times nimo na siya, so dako-dako gid siya kayo. Imagine sa usa ka katong tinun-an or sa usa ka kaning sulugoon sa maong agalon gihatagan niya og 5,000 kaning talento. Nya kung i-times mo siya kay 1 talent is equivalent to 3,000 shekels man. Nya i-times mo siya, so 5,000 times 3,000 equals to 15 million. So dako-dako yung kayo. Imagine niya mao ni ang kaning kantidad sa kaning katagayunan nga gipiyal sa agalon ngadto sa iyang mga sulugoon. Ang usa 5,000, ang usa 2,000, o ang isa 1,000. So mo ni siya kaning pesos diri nga kaning gihisgutan dili ni siya wala nagpasabot nga susama sa tuang kaning panahon karon no nang 2 pesos, 5,000 ana. Dili ang usa ka kaning kuno siya kaning ang peso diri kay talento. Nya ang 1 talent is equivalent to 3,000 shekels. Yang shekels mao na siya ang currency sa kwarta sa panahon ni Jesus. Unya nindot kayo mga igsoon kay niini nga ato ang pagpamalandong karon, niini nga ato ang nadungog nga kaning sambingay mahitungod sa usa ka galon nga minglangyaw nga nagpiyala sa iyang masulgoon. Aduna kay tayo duha ka punto nga pwede natong makutlo niini nga ato ang ebanghelyo karong adlaw. Unang punto mga igsoon ko ni Kristo nga atong kaning nakita or atong mabasa nga dili pareho sa katigayunan or dili pareho ang kantidad sa katigayunan nga gipiyal sa agalon ngadto sa mga sulgoon. Ito nakita nga ang usa gihatagan og 5,000. Unya ang laing isa gihatagan og 2,000. Nya ang laing usa pa gyud gihatagan og 1,000. Nya dili sila pareha. No? Dili pareha. Makaingon bata nga ang agalon unjust? Makaingon bata nga ang agalon kana bitawng naasay favoritism tungod kay ang katong isa ra magihatagan siguro mas favorite sa agalon ang katong gihatagan na 5,000. Makaingon ba tanini? Dili mga igsoon kay giklaro kayo sa ebanghelyo nga gihatagan niya og mga kanabitong gipiyalan niya nining maong kantidada no 5,000, 2,000 o 1,000
dili tungod kay unjust ang agalon, dili po tungod kay naay favorite ang agalon. Dire gisgutan man nga gihatagan niya or gipiyalan sa iyang mga katigayunan o gihatagan sila puhunan sumala sa ilang katakos. Subot pasubot according sa ilang kanabitong ability, according sa ilang capacity, according sa unsay pwede nilang kanabitong mabuhat diha sa kung unsay ihatag kanila o kung unsay ipiyal kanila sa ilang mga agalon. So kini nagpakita man kanato mga igsoon ko ni Kristo nga kita aduna kita mga nagkadaiyang mga talento, nagkadaiyang mga regalo, nagkadaiyang mga gasa naghihatag sa Dios kanato. For example, naay kaning gasa nga maayo kayo mo decorate, naay gasa nga maayo kayo mo luto, naay gasa nga maayo gid kayo mo kanta. Maayo kayo mo kanta, nya uban nga maayo kayo mo musayaw. Na dili man ta pakriyag kabitawong parehag gasa. Ang matag usa naaman siya nagkadaiyang mga gasa, nagkadaiyang mga kani regalo, nagkadaiyang mga talento nga gihatag sa Dios kaniya. Busa kini mga iso nagpakita kanato na we are unique persons, unya each of us receive unique gifts from the Lord. So buot pasabot nga kita dili tanan, although na magyay kaning pare-pareho, pero dili tanan magkapareha. Dili man pwede nga ang tanan maestra, dili pod pwede no susama sa giingon ni San Pablo nga dili man pwede ang tanan kay preachers, dili pwede nga tanan apostoles. So mo na siya, dili pod sa atong kinabuhi pod no isip mga anak sa Dios, isip mga sumusunod ni Kristo, kita adun na kita nagkadaiyang mga gasa. Naiuban nga kaning gitahasan nga mahimong leader diya sa kaning katilingban. Ang uban kanabitong gihatagan sa maong gasa nga siya mahimong lay minister. Ang uban katikista. Ang uban mauwi tigdala sa kwarta sa panudanan tungod kay maayos lang ini, tungod kay naa sila gasa nga kung kini ilang buhaton naagi kaning maayong bunga. So mo ni mga igsoon ko ni Kristo nga giklaro kayo sa atong ebanghelyo nga gihatagan sila og nagkadaiyang kantidad sa kaning mga talento tungod or sa mga gasa, dili tungod kay naay favoritism ang maong agalon, dili tungod kay unjust ang agalon. No, gihatagan sila sigon sa ilang kapasidad, sigon sa ilang katakos, sigon sa unsay ilang mabuhat sa mga butang nga anaa kanila. Mo nang dili ta angay nga mag-compare mga igsoon ni Kristo. Kadto i-compare nimo nga may pasiya na ingani, may pasiya maayo mo kanta, may pasiya maayo niini ako wala nini. No, dili. Kaya kung mag-start mo ta og kaning mag-compare sa atong mga gasa ngadto sa uban, ang peligro mao nga dili nato ma-appreciate ang atuang kaugalingong gasa. Kung mag-compare na kita sa unsay naa nato unya ato i-compare sa unsay anaa pod sa uban, ang ato bitong makita dili atong gasa. Unsa man, ang atong makita gasa sa uban. Unya malimot na ta sa ato ang kaugalingong mga gasa. Kabantay mo, for example, wala itong ingon nga, may pasiya, maayo kayo, musayaw. Unya ikaw, maayo ka mo kanta. So wala nimo na-appreciate ang imong gasa sa nga maayong mo kanta tungod kay ang imong nakita ra ang uban, ang gasa sa uban. Nya nalimot na ka nga ikaw di ay naapog kay imo ang kaugalingong gasa. Napeligro kini mga igsoon ko ni Kristo. Dili kita angay giday mag-compare. We should appreciate our own giftedness. Dili ta ay inon maka-appreciate man ta sa giftedness uban. Pero kung mag-compare na ta, ang iya ag yung resulta mao nga we forget our own giftedness. Unya ma-focus ta sa giftedness sa uban. Unya unsa resulta? Kana dayon magselos. Unya mag self-pity. May pa sila. Ako, agyud ko. So, we should never compare. Kay, matod sa tong Shrine Rector, no? Din sa Archdiocesan Shrine of the Virgen sa Kuta, si Reverend Father Juniver Ondo Roma, no? Kay siya man ang kaning Shrine Rector, siya po na ito ang economist o ato ang Chancellor sa Archdiocese sa Ozamis. Usa sa iyang mga humilya, miingon siya nga, ang atong mga gasa, dili siya comparative. But pasabot nga, ang atong mga gasa, dili angay natong i-compare sa uban. Ingon niya nga, ang atong mga gasa, dili comparative. Ang atong mga gasa, causative. But pasabot nga, kung unsay ana nato, dili angay natong i-compare sa uban. Kay sama sa kung giingon kaganina nga, kung magsugod na tag-compare gani, peligro kayo. Pa-focus ta sa gasa sa uban, malimot ta sa atong gasa.
So mingon sa Father Undo, ingon siya nga atong gasa dili siya comparative but causative. But pasabot nga atong gamiton ang atuang mga unique nga mga gasa, kining mga unique nato nga mga kanibitong gifts nga gihatag sa Dios nganhi kanato, atong gamiton aron kita mas mulambo pa sa atong kinabuhi. Unya atong gamiton aron nga we should become better version of ourselves. Unya atong gamiton pod kining atong unique nga gasa, kita mulambo, kita muasenso, unya kita maghatag og dugang kahimayaan sa atong Dios. Muna magigsoon ko ni Kristo, ikaw nga naminaw nako karon, apil na po ko ani, ayaw i-compare kung unsay anaa kanimo, i-compare nimo ngadto sa uban. Appreciate your own giftedness, appreciate your own uniqueness, kay kung magsugod na ka-compare, wala gyud ang imong makita ang gasa sa uban. Unya mahimo kang buta sa imo ang kaugalingong gasa. Unya insulto ba kay ni? Insulto sa naghatag sa ato niining gasa nato. Unya insulto pud sa atong kagalingon. Mura bag ato bitong gilook down ang atong kagalingon. Mura bag wa na ikoy maayong mahimo. No, dili. Mga igsoon ko ni Kristo. Sama sa giingon ni Father Undo no nga our gifts are not comparative but causative. Kining ato ang gasa dili ato angay nga i-compare sa unsay gasa sa uban, apan kining atong gasa kini untay mahimong rason nga maningkamot sa atong kinabuhi. Nga kita mulambo diha sa atong kinabuhi, nga kita moasenso sa atong kinabuhi. Unya ato ning mabuhat kung dili nata mag-compare, kung undangan nato pag-compare ang atong mga gasa ngadto sa gasa sa unsay gasa sa anaa sa uban. Usbon ko mga igsoon ko ni Kristo, each of us receive unique gifts from the Lord. So sama sa tulo ka mga tinun-an o tulo ka mga sulugoon sa atong ebanghelyo, matag usa kanila nakadawat og nakadaiyang kantidad sa kaning katagayunan, nga matag usa kanila nakadawat sa nakadaiyang kantidad sa unsay gipiyal sa agalon ngadto kanila, dili tungod kay unjust ang agalon, dili tungod kay adunay favorite or kaning paborito ang agalon. No, gihatagan sila ining maong kantidad nga kanabitong nagkalain-lain tungod sa ilaang katakos, sa ilang capacity sa mga sulugoon. So kani nagpahinumnum kanato na each of us are gifted with unique gifts and we should use these gifts atong gamiton kining atuang mga gasa aron kita mulambo, aron kita mo asenso, aron kita mahimong maayong version sa atong kagalingon, ug sa atong pagbuhat niini kita makahatag og dugang kahimayaan ngadto sa atong amahan. Ayaw pag-compare, hinuon appreciate and use your gifts to become better version or best version of yourself, and use your gifts to give glory to God. Kaduang punto ng igsuon, being faithful means being fruitful. But pasabot, usbon ko nga ang pagkanabitong matinud-anon or ang ako mas ganan ko sa translation sa kaning faithfulness kanang pagka maunungon, no, kay naa man diha ang makanunayo, no, ang faithful ka kanabitong naa diha ang kaning fidelity, pagka matuuhon, pagka maunungon, kini nagpasabot nga aduna kay bunga pagka mabungahon. Dili tong sambingay ngatong nadungog tulo man ka sulugoon, no. Ang duha ka sulugoon giingnan sa agalon sa dihang ningbalik na siya tungod kay gipresentar man sa duha ka sulugoon kung unsay nabuhat nila. For example, ang katong 5,000 yang gigamit unya nakaginansya sa 5,000, unya katong 2,000 iya pong gigamit nya nakaginansya siya og 2,000. Unya kining duha ka kaning sulugoon nga nakaginansya giingnan sila og mga maayo nga mga sulugoon. Unya kung adto ta sa kaning original nga kaning text nga Greek, kung atong hubaron ang original text sa Greek ngadto sa Bisaya, ang iyabang hubad kay dili mo sa atong ebanghelyo, ang hubad niya kay maayo buutan ka ug maayong sulugoon. Pero sa sa original text, no, sa Greek, kung atong hubaron ngadto sa Bisaya, ang pasabot biya kay maayo ug maunungon nga sulugoon. Good and faithful servant. O gumikan giingnan sila niini sa kaning agalon nga sila maayo
good and faithful tungod kay sila nakahatag man og bunga sa unsay ila ang nadawat, sa unsay gipiyal sa agalon ngadto kanila. So ang pagka-faithful di ay, being faithful means being fruitful. Nga diha sa tong pagkamaunungon sa kinabuhi, pagkamaunungon sa mga gasa nga atong nadawat ngadto sa Ginoo, kita matawag lang nga good and faithful servant kung kining mga gasa nga atong nadawat naa ni siya'y bunga. Dili susama sa gibuhat sa lain nga sulugon nga walay bunga ang iya ang nadawat nga gasa gikan sa iyang agalon tungod kay iya mang gilubong ilalom sa yuta daw susama sa usa ka patay. Tungod kay gilubong man susama sa usa ka patay, wala kini kinabuhi, wala nag-generate og another 1,000 talents. Dili susama sa duha ka sulugon nga gi-describe sa agalon nga good and faithful, wala nila gilubong. But pasabot nga dili patay. But pasabot nga ila ang gigamit naka-generate sila og lain nga kantidad tungod kay wala man nila gilubong, dili man patay. So sila fruitful diha sa ila ang paggamit sa unsay ilang na dawat gikan sa ila ang agalon. So being faithful means being fruitful. Unya ang fruitfulness mga igsoon ni Kristo kini man nagpadayag nga anaa ang pag-ugmad. Kung fruitful ka, anaa gid ang pagtrabaho, ang pag-ugmad. Kay dili man ka makahatag og maayong bunga, dili man ka makahatag og kaning maayong resulta kung wala ka nagtrabaho, kung wala ka nag-ugmad diya sa unsay anaa kanimo. Nya trivia. Diya bitaw sa pinulungang Hebreo, ang root word sa pag-ugmad or to work, unya ang root word pod sa kaning pagsimba or to give worship to God kay parihara. Usbon ko, ang kanibitawng word nga pag-ugmad, verb nga pag-ugmad or to work, ang iyang root word sa Hebrew kay pareho ra sa root word sa verb nga to give worship to God. Nya ang ilang root word kay abad. For example, diha bitaw sa Genesis chapter 2 verse 15, usbon ko. Genesis chapter 2 verse 15, kini ba nakisgot nga nato sa second account of creation kay aduna may first account of creation. Sa first account of creation, ulahi nga katubitong sa Genesis chapter 1, no? Moto siya. Unya sa second account of creation mo ni ang Genesis chapter 2. Unya diha bitaw sa kaning second account of creation, unsa may giingon dito sa Genesis chapter 2 verse 15 nga paghumagbuhat sa katubitong sa kaning tanaman sa Eden daw murag nang nahuman na ang Ginoo sa pagpreparar niini. Gibutang sa Ginoo ang tawo didto sa tanaman sa Eden aron sa pag-ugmad sa yuta ug sa pag-atiman niini. Unya kining pag-ugmad ang iyang root word sa Hebrew kay abad. Nya adto ta sa laing bahin sa kasulatan. Aw dili abad nga kaning abad nga kanabitang pareha bitaw sa parokya sa Labo no nga San Antonio abad, dili abad. Hebrew word ni siya verb nga but pasabot nga to give, to work or ang sa Bisaya pag-ugmad. Unya adto ta sa Exodus 3 chapter 12. Katong nagpakita na ang Ginoo pinaagi diha sa nagkalayo nga bush, no, the burning bush ngadto kang Moises, mo ni ang calling of Moises aron nga iya bitong i-liberate ang iyang piniling katawhan ang Israelita gikan sa pagkaulipon didto sa Ehipto. Unya nangutana man si Moises ngadto kaniya kang unsa may kinsa man ko nga imong ipadala nga aron nga pagliberar sa mga Israelita gikan sa pagkaulipon dito sa Ehipto. Miingon ang Dios nga mao ni ang timaan nga ikaw akong gipadala. Kun imo nang mapagawas ang mga Israelita gikan didto sa Ehipto, kamo magasimba kanako niining bungtura. Nya ang word nga magasimba, no, sa huba sa kaning pinulungang Bisaya. Kung adto ta sa Hebrew word, ang equivalent niya nga word kaning magasimba or verb nga magasimba kay to give worship man sa English. Unya sa iya ang Hebrew kay abad. Subot pasabot mig so ning Genesis 2 chapter 15 din ang tawo gibutang sa tanaman sa Eden aron mag-ugmad
abad to work. Pareho ra ang iya ang root word pod sa to give worship dito sa Exodus 3 chapter 12 nga ang mga Israelita kung makagawas na sila sa pagkaulipon sa gikan sa Ehipto, sila magasimba abad ngadto sa Dios. Genesis chapter 2 verse 15, mag-ug ang tawo mag-ugmad sa yuta abad. Exodus chapter 3 verse 12, ang Israelita magasimba ngadto sa Dios abad. Nya pareho ra. Nya nindot kay ni tungod kay kini nagpahinumdom kanato nga ang atong trabaho di ay, ang atong pag-ugmad di ay, ang atong pagtrabaho paggamit sa atong mga gasa nga nadawat natos Ginoo diya sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kini di ay pwede nga mahimong usa ka pamaagi aron kita maghatag og pagdayeg ngadto sa Dios. Usbon ko, work is also an expression of giving glory, of giving worship, of giving praise to God. Nga ang atong trabaho, pwede din siya nga mahimong pamaagi aron kita magadayeg ngadto sa Ginoo. Maunang sa itong ebanghelyo, katong bitaw mga sulgoon nga nag-ugmad, katong mga sulgoon nga nagtrabaho, nga naningkamot, nga kung unsa ilang nadawat gikan sa ilang agalong wala nila gilubong, hinuon sila naningkamot, nag-ugmad sila, giingnan sila, good and faithful servant. Tungod kay sila ana ay bunga. So mo ni mga igsoon ko ni Kristo, ang atong trabaho di ay pwede di sa mamahimong usa ka paagi aron kita magadayeg ngadto sa Ginoo. Mao nang si Saint Benedict no, na say rule nga diha sa Latin nagaingon ora et labora. Ora, prayer, pray, labora, work. Nga naman kay ang trabaho pwede di sa nga mamahimong pamaagi aron kita magahatag og pagdayeg ngadto sa Dios. Nya sa unsang paagi man kita makahatag og pagdayeg ngadto sa Dios diya sa atong trabaho. Kung kita magtrabaho nga diniyos, kung kita magtinarong sa atong trabaho, kung ikaw na-assign sa opisina, pag tinarong sa imong trabaho, pag tiniyos sa imong trabaho, dili kay mo duty ka og dug late kaayo unya sayo kang mo out. Kung ikaw nagtrabaho diya sa kaning merkado, na maligya og isda, taro nga. Kung labas. Kung dili labas, ayo ing labas pa ni sir. Pero duha ka adlaw na di ito. Nya, labas gyud pa nimo ingon dili. Nya, ang mga timbangan, taro mo diyan timbangan. Dili kay kada bitong pakapinan nga ang 1 ka kilo, ang ning average sa timbangan kay 1 kilo. Pero ang tinuray di adto katuro di 3/4. So, nang limbong, dili ta mang limbong. Kaya atong trabaho, pwede man nga mahimo natong paghatag o pagdayeg sa Dios. Kung kita magtinarong sa atong pagtrabaho, kita di ay nagdayeg ngadto sa Ginoo. Mo nang dili ta manlimbong, magtinarong ta sa atong trabaho. Kung kita motor cab driver, ayaw pud kana bitong padak-ak ayo ang imo ang plite. Sakto nga plite. Nya kung kita nagtrabaho sa munisipyo or sa city hall, magtinarong sa atong trabaho. Honest sa atong trabaho. Kung kita pulis, magtinarong sa atong trabaho, isip pulis. So mo ni ang hagit kanato tanan mga igsoon ko ni Kristo nga ang susama sa mga sulgoon nga kung unsa ilang nadawat gikan sa Ginoo, nag-ugmad sila, naningkamot sila, nagtinarong sila sa ilang trabaho aron kining unsa ilang nadawat gikan sa ilang agalon ning doble amo po ni sa tua. Tungod kay kung kita magtinarong sa atong trabaho, usa mi ni kapaagi nga kita maghatag og pagdayeg sa Dios. Kay ang verb nga to work ug ang verb nga to give worship sa Hebro nga pinulungan pareho ra siya og root word nagpakita kanato nga ang atong pagtrabaho usa ka paagi nga kita magdayeg ngadto sa atong Ginoo. Igsoon ko ni Kristo, duha ka punto ang ako ang gipaambit kaninyo karon. Unang punto mao nga matag usa kanato nakadawat og nagkadaiyang gasa ngadto sa Dios. So sama sa 3 ka sulugoon, 5,000, 2,000, 1,000. Busa dili ta angay nga mag-compare sa ato ang gasa ngadto sa uban. Hinuon atong gamiton kining mga unique gifts. We are gifted uniquely by God. Nya atong gamiton kini aron kita mulambo diha sa atong kinabuhi, aron kita moasenso diha sa atong kinabuhi ug nga kita makahatag og ganitong og dugang kahimayaan ngadto sa atong amahan. Ikaduha nga punto nga igsoon ko ni Kristo nga being faithful means
being fruitful. Unya ang fruitfulness nagpasabot nga mo trabaho, mo ugmad. Kay kung kita magtinarong sa atong pag-ugmad, sa atong pagtrabaho, kita naghatag og pagdayeg ngadto sa Ginoo. Kay ang verb nga to work ug ang verb nga to give worship to God sa Hebrew nga pinulungan, pareho sila og root word. Nagpakita kanato nga ang pagtrabaho usa di ay siya kapagdayeg ngadto sa Ginoo. Paigsoon ko ni Kristo, dinhin na lang kukutob. Ang pulong sa Ginoo angay gyud natong pamalandungan, angay gyud natong dal-on sa pag-ampo og paningkamutan nga ato ang paminawon og puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan ang tawo nga nagpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa tinbunga siya muhatag og mamaayong bunga. Mga igsoon sa sulod pod nga higayon nga kita magkita-kita nini nga atong tulumanon matag adlaw nini nga ang pagpamalandong sa ebanghelyo. Uban sa pangliya sa atong mahal nga inahan ang Berhen sa kuta, ang Dios magapanalangin unta kaninyo kanunay. Ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan ug ki Dios les siempre bendiga.